welcome among pinalangga ang mga higalag mga kaigsunan. Nanasab kita nining atong tulumanon ang takna sa pagtuon. Kuyog ka nato karon mo or sa gihapon si Pastor Dan Palomares ang atong Stewardship Ministries Director sa South Philippine Union Conference ug si Pastor Nildo Mamak ang atong Associate Publishing Ministries Director. Nining si Manaha atong tun-an ang lahi na usab nga interesante nga topiko sa atong lesson niini nga kwartero. Nagisgot kini mga kaigsunan bahin sa struggle sa usa ka Kristohanon diha sa pagmintinar sa iyang kinabuhi nga espirituhanon bisan tuod naa kita gihalwa niining lawas nun nga atong kahimtang. Pero sa dili pa kita mo padayon ngadto sa unahan mga kaigsunan mga kahigalaan ato kining pagabuksan pinaagi sa pagampo kuyog kang Pastor Nildo Mamak. Magampota, among langit nun nga amahan, Diyos nga makagahom sa nga tanan. Among gikalipay nini mga taknaa nga kami nakahimo na usab sa paghimo nining usa ka programa pinaagi sa takna sa pagtuon. Tuguti o Dios nga pinaagi sa imong gahom ug kaluoy ang leksyon nga amo nga pagatun-an maghatod kini sa among duol nga relasyon diha kanimo ug makahimo namo nga labing andam alang sa imong pagbalik. Ako naghangyo kanimo Dios nga palihog hinumdumi ang amo nga mga minahal nga mga kaigsuonan, mga kahigalaan nga nagagugol og panahon sa pagpatalinghog pinaagi niini nga Hope Channel, pinaagi sa Facebook, sa live streaming o sa bisan unsa nga diin magaabot kanila ang mensahe pinaagi niini. Yes, Lord. Ako nagahangyo kanimo Dios nga ihatag kanila ang pinasahi nga panalangin, kalipay ug labaw sa tanan, kasiguruhan sa kaluwasan nga imo itagana sa matag usa kanamo. Salamat Ginoo nga ang imong pakig-uban among matagamtaman karon ug salamat kay kanang katubag sa pag-ampo nagapasaylo sa mga sala silang madawat tungod sa ngalang Hesus bugtong pa sa manuluwas. Amen. Amen. Daghang kayong salamat Pastor Mamak ni atong binuksan nga pagampo. Ang atong topic karon nga week mga kaigsuonan ng mga higala is very important tungod kay nagisgot kini mahitungod sa pagkinabuhi diha sa espiritu. O ang atong main nga mga verses nga gitun-an karon dinhi sa Galacia na sa chapter 5 versikulo 16 ngadto sa 25 makaigsuonan. Naagi dinhi ang constant struggle sa Kristohanon. Ingon nga nagkinabuhi siya diha sa unod, pero sa diha nga naangkon niya ang bag-ong kinabuhi diha sa espiritu. Kining duha mga kaigsuonan are two-way far apart from each other. Ug busa makita nimo ang pagbugnoay niining duha ka mga puwersa. Niining si Manaha ato kining pagatukion. Pero sa dili pa ta mo adto sa unahan, gusto namo nga itimbaya una ang atong suki nga mga tigsubaybay nining atong programa Takna sa Pagtuon. Pastor Dan. Gusto na ko nga atong himamat sa kausapang ato ang mga viewers din sa Midsayap, Cotabato. No? Nagkaistorya mi ni atong miaging weekend. Brother Rilhira, Brother Cyril Amado, o sa tanang mga kaigsunan nga dugay na ni sila, Pastor, nga nagsunod sa ato ang Takna sa Pagtuon. Gani, ang atong mga dagway daw familiar na kayo alang nila ug unya nagpasalamat pud sila sa Ginoo nga ang serbisyo sa GSAT Channel 33 available og nahimong kabahin sa ilahang weekend mahitungod sa pagtuon sa atong leksyon. Dili lamang alang sa taga Cotabato kung dili sa tanan nga sakop sa Southern Mindanao Mission. Naglangkob ni sa Sarangani Province, South Cotabato ug uban pang mga kalungsuran nga nailalom sa Southern Mindanao Mission. Amo pong i-greet ang atong taga Davao Mission. Dili lamang sa ato ang mga viewers kung dili sa ato ang mga radio listeners. Akong pangumustahon si Brother Melvin Laurente dinha sa dapit sa Pantukan, no? Kumusta mo din ha? Og ang tanan nga atong panimalay nga naa sa Davao Mission, uban kana sa pagpangulo ni Pastor Jerry Patalinghog. Atong gipangumusta nga ato nga minahal nga mga kaigsuonan nga nagahimo sa pakig-uban kanato sa ato nga programa uban sa atong mga kahigalaan
nga nakaroon diha sa area sa Western Mindanao Conference, particularly sa Vincenzo Sagon. Sa nakaadto ko ito, Pastor Hes, Pastor Palomares, na nakahinabi na ko dito nga ako makatuong nagtanaw din sila sa ato programa sa Hope Channel. Amen. Kaya Amen. medyo layo na magitong dapita sa mga Estrada family. So, amo mong gipanimbaya o salamat sa inyong paghatag sa panahon, mga kaigsuonan. Ubang sab sa ato ng mga kaigsuonan sa Zamboanga Peninsula Mission Area. Salamat nga diin atong gitagaan kining panahon sa atong pagtuon o gunya makatabang kini sa ato nga pagpalig-on sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo. Kami nang hinaot nga kamo usab makabaton og dugang panalangin sa panahon nga inyong gigugol, ang Dios magapuli kanyang panalangin nga diin sumala sa iyang giplano giandam alang kaninyo. Yun, padayon kita mga kaigsunan sa atong pagpanimbaya sa atong mga higala nga nagsunod. Special greetings labi na gyud sa atong veteran pastor sa Zamboanga Peninsula Mission. Niya sa karon dinhi sa Cagayan de Oro si Pastor Rudy Acuña. Happy Sabat, happy weekend kanimo Pastor. Lipay kami nga kanunay ka nga nagsunod bisan sa imong pangidaron. Kanunay nimo nga giligon ang imong pagtuo diha sa Ginoo. Ang imong serbisyo actually sa iglesia dili masukod og unsa kataas ang imong nahimo nga serbisyo alang sa mga katawhan sa Ginoo og sa Ginoo mismo. Greetings kanimo og sa imong panimalay. Ako sab gigreet mga kaigsunan ang atong mga higala taud-taud man gyud kong nawala sa takna sa pagtuon gumikan ni sa amo ang recent nga biyahe sa IRLA Convention dito sa Fort Lauderdale, Florida. Unya gikan dito nibisita kami sa mga dapit hangtod na balik kami sa LA ug na-meet namo kini mga tao. Gusto nako sila nga i-greet niini nga episode sa atong takna sa pagtuon. Gikan sa Florida ang pamilya ni Ayan Ancielo Aplicador. Greetings nga kaninyo din ha. Si Howard Joyce, ang among suod nga higala. Mayingon man si Harold Joyce ug iyang pamilya. Kaluha man na sila, Brother. Kaluhan ni sila nga naa karon sa Florida, Pastor Dan. Kailala ko naman. Si Brother Ruel Arisgado, amo silang gigreet. Actually, karon nga pagtan-aw nila niining atong episode, murag nakapanghipos na ni sila gikan sa tanan nga kahasol sa bagyo nga Irma, makalilisang gyud nga kasinatian. Unya amo kamong giampo amo mga suod nga mga higala dinhi sa ato nga buhatan sa South Philippine Union Conference. Ug nalipay kami nga gitipigan kamo dinha sa Ginoo sa iyahang kusganon nga mga kamot. Padayon kita ni adin hisab si Sister Josie and Gilbert Yee na gihapon sa Florida. Amo sab gigreet dinha sa Texas ang among classmate si Emerson kuyog sa iyang asawa nga si Ma'am Tina Guling. Unya nilakbit kami og biyahe ngadto sa New Mexico ana dinha si Sister Ginggang og si Brother Loy Cubelo. Naa sila sa Albuquerque. Kuyog usab sa panimalay ni Religion og ni Dorothy Ordeniza. Unya mo sab i-greet dinha sa dinhi sa may Las Vegas, Nevada si Attorney Johnny Boy og si Ma'am Laling Jalo. Mo kamong gigreet ni ining atong takna sa pagtuon. And we are very confident you are watching it right now. Dinhi sa LA, daghantag mga friends niya makaigsunan ang among big brother nga si Kuya Jay, kuyog siyang asawa nga si Ma'am Hining Salcedo. We greet you, happy weekend. Napo din ha ang amo ang kinakusgan kayo nga mami ug daddy si Dr. Johnny and Dr. Sharon Postrero. We already miss you guys. Napo din ha si Sister Elva Ilumba si Ibang. Unya si Jezreel ug si Nori Bago og ang ilang family, we greet them. And of course, our last duck friends, Pastor Demi and Ma'am Rosel Sisona, Pastor Rodrigo Alabat, Pastor Kid Batanga, Pastor and Mrs. Steve Paipa, Pastor Bayola, Ate Lina Sisona og sa iyahang pinalangga nga bana, si Kuya Dong, unya si Jex na apo dito, nya si Brother and Sister Levi Sisona, Judy and Roselyn Redillo, si Ali Katoliko ug ang pinakakusgan nga papa ni John Ray. We greet you all a happy weekend. Nagpasalamat kami nga ang Ginoo nagpakiguban kanunay kaninyo sa inyong panimpalad dinha sa layo nga dapit. And we are very happy nga bisan tuod og lagyo kayo
may higayon nga gihuyusa kita sa Ginoo pinaagi niini nga atong tulumanon. Padayon kita sa atong lesson for the week. Nag-uluhan kini og living by the Spirit, pagkinabuhi diha sa Espiritu. Kung sa among giingon kaninyo kaganina sa atong introduction mga kahigalaan, ang pagkinabuhi diha sa Espiritu usa ka bertud nga imong makita sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon human nga iyang gidawat si Kristo. And I will tell you, naagyoy mga struggles mga kaigsuonan, mga pakigbisog tungod kay adunay panagtandi ay sa buhat sa unod ug maingon man usab sa lain nga bahin ani adinhi ang bunga sa Espiritu. Atong ihatag karon sa atong mga kauban ang ilahang gusto nga ipasipot sa ato ang topic karon nga week. Pastor Dan. Ang ato ang bersikulo sa ulohon mga kaigsunan, doon ay pangaliw po ni San Pablo nga iyahang gibuhian o gihatag sa mga taga-Galacia. Na-record sa Galacia 5, bersikulo 16, nag-ingon siya, ako magaingon kaninyo, panaglakaw kamo diha sa Espiritu, ug dili na kamo magatagbaw sa mga pangandoy sa unod. Kung atong estriktohon paglantaw kini nga statement mga kaigsunan, atong masabdan nga kini mga tawhana wa pa naglakaw sa Espiritu. Kay maglakaw man mo sa Espiritu, no? Kay kung naglakaw na, wa na lang unta hisguti nga mulakaw pa sa Espiritu. Or either ang ilang eksperyensya naglakaw sa Espiritu karon, taod-taod wala na pod, mura ba og kana bitawng gabalik-balik ba pastor, no? Nga wala gyud consistency sa iyahang paglakaw diha sa Espiritu. Muna hinungdan nga si San Pablo naghatag yun ani og dako nga pagtagad makaigsunan, no? On the backdrop nga sumala sa giingon ni Pastor Hesbon sa nato nga ingon nga tawo, no? Ingon nga mga taong normal og nag-alagad sa Ginoo. Naa nato igsuon ang duha ka klase sa nature, no? Naatay gitawag nga nature sa unod og kinaiya dinha sa Espiritu. Dili ni bag-o mga kaigsunan, no? Sa panahon ni Ginoong Hesukristo, Pastor Nildo, niingon na si Kristo nga, kamo, diligid mo makalahutay ampo. Kaya nga naman, the spirit is willing, but the flesh is weak. So, dili ni siya bag-o nga konsepto makaisunan, nga naalang kang San Pablo. Nagdugay na ni siya, gikan pa ni sa pagkahulog sa tao sa sala, nga ang duha ka klase sa inunta function na adiri sa tua. Giingon ka ganina sa tuang moderator nga, lagyo kay ni silang duha, no? Espiritu, unod. Gani ang ato ang utor sa atong leksyon nag-ingon nga dunay tag-ubwar, no? Gabinirahay ni sila. Unya ikaw ug ako naa nimo ang murabag ikaw ang battlefield aning duha ka kinaiya. Ikaw ang muhimog desisyon kung asa ka mo hatag sa imuhang pagdapig, no? Mudapig ba ka sa unod lang o mudapig ba ka sa espiritu? Ang ako ang masugyot at this time nga atong i-recognize nga naa ni sila para matagaan na ito ng pamaagi mga kaigsunan on how to solve this problem o nag-ingon ang atong leksyon, just walk by the Spirit. Kining issue mga kaigsuonan sa paglakaw diha sa Espiritu, actually, dako kay nig kahulugan mga igsuon kay bisan gani si Kristo mismo nag-ingon siya, ako mo ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. So, gi-introduce niya ang iyang kaugalingon mga kaigsunan nga dalanon siya. Therefore, ang iyang mga sumusunod mga kaigsunan, ang ayan gyud nga musubay ni ining dalan nga iyahang gi-provide alang sa mga katawhan. Gani ang tawag sa ilang relihiyon, in the early Christian church, gitawag tuog the way, ang dalanon. Busa, normal na lang gyud alang sa mga sumusunod nining tinuhuan mga kaigsunan nga mulakaw sila. Actually, kung atong binisayo ni, kining paglakaw, daghan man ni equivalent. Ingon sila usahay, kanang bayhon lang nga bitaw nga lakaw, baklay. Baklay. Makaingon ta nga, di po tingali-mayo ng baklay o baktas kay back naman ang gipaingnan niya na. This is a forward motion. Kung mahimong ta, frontas o baka frontlay. Pero this is a forward motion mga kaigsunan. Buti pasabot, nagikan ikaw sa usa ka punto, unya sa diha nga nasabak ka ni ining relasyon sa espiritu diha sa Ginoo, gitambagan kita nga magalakaw
diha sa espiritu. A forward motion. Kani bitawng paingon ka ngadto sa unahan makaigsunan. Mao nang kasinatian sa usa ka Kristohanon kung naglakaw siya. Pastor Neil. Yeah, thank you, Pastor Hess, Pastor Dan. Yeah, actually, kung atong tanawon mga kaigsunan ang sitwasyon, kini bang nagkasumpaki nga kinaiya sa tao? Kay ang buhat sa unod, sukwahi siya sa buhat sa espiritu. So nakita nato daghang mga tawo nga wala makarealize na ini. Nganong niya man dinhi? Kung atong nabantayan mga kaigsunan, mga kahigalaan, bisan unsa kabuutan sa tao, naagi pagkayabag nga nagpahipi siya ha. Bisan kung unsa pod kadautan sa tao nga gitan-aw sa katilingban nga kana siya medyo dili gyud maayo nga tao. Pero luyo sa iyang pagkadili maayo, naagi maayo nga Ay component na mayo. na siya ang binuhatan. Kita nga makistohanon mga kaigsunan, kung ato ni siyang daulawmon sa paglantaw, kabahin kini sa the great controversy issue. Nga ang pakig-away batok sa gahom sa kaaway o gahom sa Ginoo. Kay kining buhat sa unod, buhat ni siya gahom sa kaaway mo imo dominate nini. Mao na nga mahimo na matingal ta unaware, quote unaware kita mga kaigsunan nga nakahimo ta ini nga wa man kita maghandom nga ato nang himuon. Pero kay ang gahumang god sa kaaway nagpasulabi dinis to sa atong kinabuhi, nahimo nato ang dili maayong binuhatan nga subay sa matod pa ito the kinalabitang lists of those na as acts of the flesh. So nakita nato nga kini siya pakigbugno kini dakong away batok sa maayog sa dautan. Sa the great controversy issue kung tanaw na to, kita gyud ang battlefield. Yes, kita gyud yes. battlefield. Pansalamat nga atong leksyon nakita dinhi nga naay solusyon. Naay solusyon. Maglakaw kita diha sa espiritu. Yeah, amen. Gusto na ko nga saluon tong punto ni Pastor Nildo mga kaigsuonan bahin sa great controversy. Actually, kining great controversy, panig-away man ni tali kang Hesus o sa kaaway ni Lucifer. Kay sa diha nga nitiwalag si Lucifer gikan sa gingharian sa Dios dito sa langit, dito nagsugod ang dakong away mga kaigsuonan niya. Nagpadayon ang battlefield dinhi sa kalibutan unya sa pagkakaron mga igsuon ang struggle naa sa imo ug sa ako. O dili niingon nga nakig-away ta or unsa pay atong kalaban gani diha sa Episo, we are to put on the whole armor of God tungod kay ang atong pakigbugno is against the principalities of darkness mga kaigsuonan. Pero to begin with, sa diha nga gibuhat sa Dios kining kalibutan na hingpit si Adan ug si Iba. And there was no issue. Wa gyud sila ga problema ni anang pakigbisog batok sa unod kay nganuman hingpit man sila. Gibuhat sila sa Dios, gigasahan sila sa tanan nga pribilehiyo nga i-enjoy gyud nila ang kinabuhi didto sa paraiso mga kaigsuonan. Pero daw bi karon naunsa man ni nga nisulod man gyud ang kaaway. Unya sa diha nga gitintal niya ang una nato mga ginikanan si Adan ug si Iba, nabuntog man ang mga tawhanong binuhat tungod kay lagi gitagna naman na nahibaw-an naman na daan sa Dios nga ang tao mapukan gyud dinha sa sala. And let us cut short the story. Gikan niadtong tungura makaigsunan nga nahulog diha sa sala ang una nato mga ginikanan. Ang unang mga katawhan, buti pasabot humanity, ang human beings makaigsunan. Gikan kang Adan human sila na nahulog hangtod sa tanan nilang mga kaanakan, mga henerasyon ang milabay hangtod sa atong panahon karon mga igsuon. Atong napanunod ang sinful tendency nga kaniadto sa wa pa sila sala wala unta. So, sukad kaniadto kay gigamhan man ta sa sala niining kalibutan na makaigsunan og kining atong mga lawas nakapanunod ni sa sad-an nga mga tendencies makaigsunan. We are all but naturally drawn to the works of the flesh. Unsa may buti pasabot ni ani mga works of the flesh? Ang mahitabo Pastor Hess, no nga kini sila pulos man ni siya possibility, no? Possibility nga pwede ta maglakaw sa espiritu, possibility nga pwede ta maglakaw sa unod. Pero akong sakyan ng imuhang gisulti, Yes. dili ni siya 50-50 ang tsansa. Yeah. Dili ni 50-50 makaisunan nga murag naa ka ga tindog 50% pwede ka sa espiritu, 50% sa unod. Dili ni siya. Nag-ingon ang kanta nga familiar kayo nga
prone to wander. Lord, I feel it sa to pa nga. Oh. Ikaw ug ako, kita nga mga tao, ang atong prone, no, ang atong tendency, dito sa pagpakasala, dito sa unod. Wala tay tendency paingon sa espiritu. Yeah. So, dili kinahanglan mga kaisunan nga maningkamot ka, aron nga mulakaw ka sa unod. Di kinahanglan mo eskwela ka, aron mo buhat ka sa buluhaton sa unod. Dili na kinahanglan nga mo plano ka, aron nga mo plano ka sa buluhaton sa unod. Yeah. Wala na ni plano mga kaisunan, no? Bisan pag magpiyong kasi mong mata, ang imong tendensya, mauna na ang pagbuhat sa buluhaton sa Sa unod. unod, yeah. That's it. So sa ato pa, Pastor Hes, Pastor Dan, instinct na sa tao. So muna na iya ang Makasasala nga instinct. kinaiya na Correct. gid na siya. So nakita na to ang automatic na nastong kinabuhi isip nga tao. Kay ang atong lesson gasulti nga ang atong tendency gyud isip nga tao naagid ta sa buhat sa unod. Oo. So muna gina atong kinaiya. Muna atong kinaiya. Pero ang ato ang himo dinhi nga kanang mura bag gitawag nga latid ba, no? Dili tungod kay ang atong tendency paingon sa buhat sa unod ato siyang i-justify, no? Yeah. Mga kaisunan, walay justification nga amo gihimo dinhi. Correct. Recognition lang ni siya nga mao ni ang reality sa Yeah, atong yeah. kinabuhi. There is no justification whatsoever. Dili ta mo ingon bitaw pareha ng kanta nga sapagkat kami ay Tao tao lamang. lamang. Wala na siya, no? That is beside the box, mga kaigsunan. Correct. Ang ato dinhi, atong gi-recognize nga human makasala ang tao, kung baga na plastar ta sa bakilid nga bahin. Nga ang atong dong kung sakyanan pa Pastor Hesbon, paingon nga to sa Palugsong ubos. yun, no? Palugsong yun dito. Ang atong dong makaisunan padlugsong nga to sa unod. Dili ta kay pasaka paingon sa espiritu ang atong dong. Yeah. Actually, kinahanglan gina siya og pagtuyok 180 degrees That's mga it. kaigsunan para mo tungas ka. And I will tell you, dili ni siya ingon nga lugsong balik na to sa espiritu. Tungas ni mga kaigsunan. Tungas ang paingon sa Nga espiritu. naman, dili ginato na madinay mga kaigsunan ni ata ni ining halwa sa unod nun nga hulog nga lawas gumikan sa sala mga kaigsunan. And that's very real. Gani, human ni ini nga break adto ta mga kaigsunan sa sensilyo ug unsa gining mga buhat sa unod. Ato gining tanahon mga kaigsunan and we will discover nga kining tanan gyud supak ni siya sa naa ni relationship nga kasupak siya sa napulo kasugo mga kaigsunan ug kining tanan mga igsuon natural gyud kayo kung di lang gyud ka mo hatag og preno mga kaigsunan bunggo ka gyud niini nga mga lawas nun nga mga tendensiya mga igsoon. Pero sa dili pa tamo ato sunahan, let us take a short break mga igsoon. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Welcome back mga higala. Nalipay kami nga nagpakiguban gihapon kamungan ha sa inyo ang mga TV screens. O katong padayonon mga kaigsunan ang atong diskusyon sa dili pa ta moadto gyud sa mga buhat sa unod mga kaigsunan. Gusto natong tagaan og emphasis kining lintungan nay bahin sa paglakaw. Nganong kinahanglan man gyud nga lakaw man gyud ang gitambag ni Pablo dili man Dagan. bayhon dili po dagan. Pastor Dan, what do you think about this analogy? Dunay daghang kayo nga katarungan mga kaigsunan, no, ngano nga lakaw ang gigamit dinhi nga metaphor ni San Pablo, dili dagan o dili lahi nga kanang trabaho nga pwede himuon sa tao. Una sa tanan atong balik-balikan nga si Kristo nagtahan siyang kaugalingon ingon nga dalan, sumala sa giingon ni Pastor Hesbon. So kay dalan man makaigsunan, lain man nga ang tao nga tuas dalan magsubay nga magligid-ligid siya dito sa dalan. So by logic kinahanglan nga mulakaw siya. Unya ang sunod nga konsepto dunay gitawag nga naay gauna ug naay gasunod, no? Sa atong sistema makaisunan, naay mga kanta nga normal kayo na following Jesus. Okay. Napoy gitawag nga walking with Jesus. Unsa may mahitabo ini? Ang usa ka Kristohanon sa iyahang biyahe nga mao ang paglakaw, it's either
magpaluyo siya ni Kristo kay dili man siya pwede Pastor Hisbon nga mo lead siya. Ani nga biyahe makaisunan, we are not bound to lead no the spirit no. We are to walk by the spirit. Sa to pa nga maglakaw ka diha sa espiritu, kung atong gamiton nga ang balang espiritu mao ang naa dinha, although lahi na siya nga sistema, makita na to nga ang atong paglakaw, it's either musunod ta ni Ginoong Hesukristo sama sa nahitabo kani nga ang mga Kristohanon, gitawag lang sila nga sila na ay dalan no, na ay dalan, so sila nagalakaw sa dalan ingon nga Kristohanon. Either mag-abay ka ni Kristo ingon nga Kristohanon o magsunod ka kang Ginoong Hesukristo. So na ay gitawag modeling, a system of modeling makaisunan. Kung imong tanaw ng duha ka tawo nga galakaw diya sa dalan, magkita sila sa usa ug usa. Yeah. So, na ay relationship mga kaisunan. It's either naglakaw sila very close to each other or naglakaw sila nga unsa man far apart from each other. So dinhi igsuon ang sukod karon. Ko tagsa ra gyud ang maglakaw nga tawo nga duol kaayo nga wala sila relasyon. Ganina gani nagsamtang nagsakay ko o doon ako inaalaan nga kisam to imong kauban, dili na ko to kauban pastor. Nagsabay lang miglakaw. Pero ang general concept makaisunan, kung naay usa nga maglakaw kauban sa usa, ang general concept naa sila relasyon. So mauna nga ang atong leksyon gitawag nga lakaw kay kung maglakaw ang tao diha sa espiritu, buti pasabot naa si relasyon sa usa nga maoy uluhan sa espiritu nga mao si Ginoong Hesukristo. Yeah. And besides that point, mga kaigsunan, imanan po nato nga kining paglakaw mga igsuon is a growth experience. That's it. Dili ka mo diretso og lakaw og dagan, labi na gyud kung bag-o pa kang nahimugso. Dili man ka makalakaw diretso, di man ta parehas mga baka o mga manok nga bag-o pa gani na pusawa na, mga lupad na, magdagan-dagan na. Pero kita ingon nga mga tao mga kaigsunan, mo agi tag stage nga primero mo kabat-kabat pa, mo kamang na, hangtod nga magtindog nga magkapaling-paling, hangtod nga at around 1 year of age mga kaigsunan, mutindog na gyud ang bata. Unya magidad siya 2 anyos, hangtod nga mo mature siya, gatindog na siya nga well-adjusted na siya sa iyahang pagbarog ingon nga tao, and then dinhi makita nimo nga at his maturity together with the aid of the Spirit by his side, galakaw siya makaigsunan nga tarong ingon nga usa ka hamtong nga Kristohanon. So ingon ani kanindot ang lintungan sa paglakaw makaigsunan kuyog sa espiritu. Si Pastor Neil daw naa siya gusto nga ipasipot nga punto ni ining bahina. Yeah, thank you Pastor Hes, Pastor Dan. Actually nakita nato kining paglakaw. Progressive siya ba? Dili ta makaingon nga akaron ni anak ko kang Kristo, piti na yung ligunan ako. Di na jud ko maparog, di na jud ko makasala. Dili ta makaingon na makaigsunan kay gisimbolo ni siya nga lakaw kay tanang tawo mao gini ang instinct sa tawo, mulakaw gyud. Kanang tawo gikan pagsugod pagkabata nato, nasugod-sugod ang tagkamang-kamang hatod nakalakaw ta. So it is a progressive. O gunya kanang pulong kanang buhat sa paglakaw, it's a lifetime activity. Mintras may kusog pa ta, mulakaw gyud ta. So mao na nga ang ato nga pagpangalagad sa Ginoo gisimbolo ni ini ug sa Old Testament makaigsunan kining pulong nga lakaw gi-describe kini siya the way we behave. Kung unsa kita naghahimo sa pagkinabuhi sa atong kinaiya. So sa atong espirituhanon na kahimtang mga higala makaigsunan, kini di ay siya nga lakaw nagreflekta ni sa ato ang kinaiya. Gani kung tan-aw nato sa Old Testament, ang pinaka well-known nga lakaw nga itagaang yung dakong reward sa Ginoo, Pastor Hes, Pastor Dan, si Enoch. Si Enoch. Gani sa Genesis 5:22 gayon din and Enoch walked with God. So ani bigat Methuselah for 300 years. So meaning taas nga kinabuhi niya sa paglakaw kauban sa Ginoo. Ang nakanindot higala igsoon sa atong paglakaw sa Ginoo natay assurance. Kay ang verse 24 ingon din and Enoch walked with God and he was not, for God took him. So we are assured of salvation. Amen. Kay igsoonan. Dili na isayang atong paglakaw. Tingali, pakita nato bitaw no, ikumpara nato ang buhat sa unod sa tawhanon nato nga kinaiya.
kilibutanon nga paghuna-huna. Lingaw. Lingaw. Oo. Sa diha nga niya ka mga lagad na ta sa Ginoo. Ato nang biyaan maningkamo ta uban sa grasya sa Ginoo nga malayo ta ng mga buhata. Pero dili kawang sultihan ta mo. Kanang kalingawan sa kalibutan di naghatod og kalipay. Pero kaning ato panglagad sa Ginoo, maglakaw ta kauban sa Dios. Maglakaw diha sa Espiritu, malipayon ta lahi nga kalipay nga atong bation ug labaw tanan may kasiguruhan ta sa kaluwasan. Amen, amen. Kung namon tanawon ni mga kaigsuonan, kini nga itong paglakaw manggod, struggle man ginin siya. Tinuod na, tuwa ka paingon sa tungas nga dalan. Pero kung ang imong pagtungas ni ining kinabuhi ang panunot ka sa espirituhanon na kinabuhi mga kaigsuonan, kung dili ka kuyog sa Dios ni anang lakawa, arang kapuya na kayo mga igsoon. Di gyud ka ma-inspire, mura ka og ga-struggle lang ka kanunay para sa kakawangan, unya naagi tendency nga pag-abot nga to sunahan di pa gani ka kapanghimong to duwa na sa gukong nakasdaplin unya mayong ka kalamira ning mubalik taglugsong mao gina kasagarang mahitabo mga kaigsunan. But when the walk is with God mga kaigsunan, mao ni ang atong assurance kay na ang Dios imong kiliran, kusgan ang bukton, iya kang pasanon, iya kang guyuron, makagunit ka sa iyaha, murag nindot kayo ang pagpanaw makaigsunan basta kuyog nimo ang Dios nga naggiya diha sa dalanon. Nausa kabutang po na akong nakita din ha. Naagyod tayo dapat nga recognition ba? Kana ato bitaw giila nga ang atong naataana nga tendensya sa inunta paglugsong ato sa sala. Kay kung wala man recognition makaigsunan ang mahitabo, mao ni siya usa ka butang nga dili bitaw kuhaon sa Ginoo. Kay balo man ang Ginoo nga galisod ta. Kay balo na pero kung dili biya kita mangayog tabang sa iya, di kita mo ingon nga Ginoo, galisod biya gyud ko. Dili biya po ta tabangan sa Ginoo kay ngano man. Kaon mo guna siya, girespeto sa Dios ang atong power of choice makaigsunan. So niining panahon nga ang atong Christian struggle grabe kaayo. Sama sa gingon ni San Pablo. Ingon niya sa Roma kapitulo 7, ang angay na kong himuon, wala hinon na ko gibuhat. No? Yeah. Ang kantong gusto unta na kong buhaton sa mauhinoon ang pikas hinuna ni mauhinoy. Wa Bitaw hinon matuman. ang ato bitong igamiton sa practical pananglitan na itaw nga atong inunta na agkabikil ta. Instead nga imong pahiuman, nagplano ka nga pahiuman ako ni si brother aning sa bado sa buntag kay I want to be reconciled with him, no? Yeah. Ang nahitabo na ang imong dagway kulima hinong kayo, no? Sukwahi hinong kayo sa gusto nimong mahitabo. Mao That na is our itaw, struggle makaisuna, no? Muna na gitawag nga naanay conflicting interest nga naa din ha sa imuhang kinabuhi. And that interest mauna ang interes sa espiritu ug ang interes sa atong unod nga sa amon ang gi-establisher dinhi dako kayo og bitay ang gibug-aton para nga kita maka-perform sa mga unod nun nga mga buluhaton. Yes, ato ning tanawon mga kaigsunan. Actually, na-recognize nato nga naagi tay mga tendency gyud nga motiurok ngadto sa mga kailibgon o sa lawas nun nga mga kakulangon mga kaigsunan. Atong tanawon din gikan sa Galacia kapitulo 19. Naagilatig yun na nga tos versikulo 21 mga kaigsunan. Sige. Mao ni ang mga acts of the flesh. Tanaw na to basig makarelate kita kayo niini. Una sa tanan gibutang gid dinhi ang sexual immorality. That's it. Yung gani ang introduction dinhi sa New International Version, mao kini ang buluhaton sa unod obvious kayo. Giingon dinhi. They are Tataw obvious. kayo. Sexual immorality unsa man ni? Kini nga tong mga kailibgon sa unod mga kaigsunan naagi ni di ginato ni malikyan mo na nga bisag asa ta karon mulingi na mga pamilya nga nangabungkag gumikan sa natural nga tendensiya sa lalaki nga mokiringking og hamis kayo nga panit. Ang mga babae na arasab gihapon na may ibog gihapon na labi na gyud og makapares na sila og medyo minus-minus na kayo og kalaki. So naagi ni mga kaigsunan natural tendency gini sa atong lawas mga igsuon. Paingon kita din ha, ganuyon kita niini nga mga fleshly tendencies mga kaigsunan. No, sa pay na din impurity and debauchery. Niya hisgutan dinhi ang idolatry, witchcraft, hatred. Kining hatred mga kaigsunan mao gini normal gyud nga response sa tao. Murag lisod kaayo ta nga mubati og thankful kaayo ta, lipay kaayo ta,
pero bikla lang gamay ang imong mayo nga pangunahuna, mubukal dayon ang dugo sa tao. Murag mao gini nga atong tendency. Yeah. Which is niagi dinhi, mao gini ang mga buhat sa unod mga kaigsunan nga niagi ta dinhi. Unsa pay naa dinha sa atong lista? Discord, jealousy, pangulipi, fits of rage, kanang dali ikang masuko, selfish ambition. Ha? Sabi, no? Di gyud nato ni malikayan makiigsunan, normal gyud na nga naata. Gani na mga panahon nga murag tan-aw nimo, uy, gilabyan naman ko sa opportunity. Unta ako naman to nga kahigayonan, pero bisan tuod og kinsa na nga suod nimo na nga higala or igsuon ang napaboran kay sa imo. Kining tanang butanga makaigsunan, just because we are human beings, normal gini nato nga mubati taog lain bahin niya ng butanga. Dissensions, factions, envy, drunkenness, orgies, ug uban pa. So kining tanan nga mga butang makaigsunan, normal gyud ni siya nga mahitabo sa usa ka tawo samtang wala pa sa diha kang Kristo mga kaigsunan. Ug bisag naa na siya kang Kristo, the struggle is still there. Pastor Neil, what can you say about this? Salamat, Pastor Hes. Actually, nakita na ito mga kaigsunan nga mo ni ato makita kasagaran yun sa buhat sa kalibutan. O kini siya nga makinaiya, dili ni makita nga gaaway ni sa sulod nato. Kita ra gyud nakahibalo. Mo na ato nakaplagan nga ang teksto gapadayon dinhi, ingon dinhi nga such things shall not inherit the kingdom of God. So nanay judgment dinhi nga gipabalon mga igsunan. Mo na nga kun ang ato nga inclination sa gisultigan ni Pastor Dan nga naagit tay tinisya nga mubahada kita paingon sa atong buhat sa mga unod. Kay we are flesh. In reality, we are flesh. Pero atong nakita nga human ni ini ga-outline ang tanan nga mga buhat sa unod, unya naanay hukom daan nga gipabalon ni ini nga dili makasulod sa ngarian sa langit. Ang good news niya po dinhi gibalusan po og buhat sa espiritu. Og nakaplagan nato kung basahon to makaigsonan ang bunga sa buhat sa espiritu atong nakita nga kun kini atong himuon nato, automatic nato nasunod ang napulo ka mga sugo. That's it. Oo. So, nakaplagan na to nga kini di ang buhat sa espiritu mga kaigsunan. Usa ni sa ka-reflection unya cause and effect kung ato ni siyang himuon automatic na to nga natuman ang kasuguan. So di ta mo struggle. Kay kiniya naman nato. Yes, Kiniya yes. naman nato. Di ta mingon nga lisura pod sundo na pulo ka mga sugo. Kaya itong leksyon sulta man dito, kung sulti dito, kung panalitan atong nasunod, naglakaw kita sa espiritu, wala nato gihimo ang buhat sa unod, automatically natuman nato. So dili na ita mag-struggle kay nahimo na ng kabahin sa atong kinabuhi. Actually, ang atong magsusulat sa leksyon, ihabang kumparar ba nga, panalitan doon na yung mga tao nga, wala pa yun magkasugat o si Ginoong Hesukristo. O wala pa yun niya madawat si Kristo, ingon ta, naaba po gihapon siya ani nga struggle, no? Na nabati ba niya nga naay conflicting ingon ta nature nga naa sa iyang pagkasiya? Yeah, obviously Oo. na. Ang sa tinuod makaiso na naa gihapon, no? Pero kita manggod nga nakadawat na kang Kristo, daan natin gitawag nga ang atong gitawag sense of accountability, mas taas siya ba? Mas taas, O nga sa to pa nga, ang struggle na to karon mas obvious siya, mas ang atong gitawag nga consciousness, mas taas-taas siya. Sa unang atong kalaban, Pastor Hesbon, kultura raman. No? Yeah. Posible nga, natay kultura nga, dili po tolerate sa immorality. Natay kultura nga, gikontrol ang behavior sama sa grabe nga pagkasuko, pagkasina, ug uban pa. Pero kana siya nga mga kultura makaisonan ug kana nga mga measure sa norms sa society, temporary ra pud ang iyahang effect, no? Yes. So. Dili pareha sa solusyong Kristohanon nga maski na feel nimo sama sa giingon ni San Pablo nga grabe naman gid nga struggle ni. Maski na feel nimo ang kalisod, pero ang iyahang remedy ingnon ta lifetime ang iyahang epekto alang sa kayuhan, no? Gimension ni Pastor Mama kaganina nga kung ma-use na ta makaisunan, no? Kung ato yung tawagon ning ato yung moingon ta og yes aning awhag ni San Pablo nga maglakaw na ta diha sa espiritu, no? Tuyuon ginato pinaagi sa pagdawat ni ana nga pagkinabuhi sa paglakaw sa espiritu sa ngadto-ngadto
dili na dayon kusog ang atong tendency. No, ganina amo mag-emphasize ang atong tendency sa pagpakasala, galugsong ta. Pero mga kaisuunan, there will be a reversion, no, of this nature. Kay nga naman na may atong gitawag the substitute, which is a better substitute nga atong mahimo pinaagi sa pagkinabuhi diha sa espiritu. Yeah. Correct niya mga kaigsunan. Gani, kini nga substitute mga kaigsunan, gitawag ni sa atong lesson o sa mga komentary nga gawas nga kining mga buhat sa unod mga kaigsunan mo ni gabiran nimo pakanaog ngadto sa kinabuhi sa sala. Niya dinhi mga igsuon ang the other opposite mga kaigsuonan sa spectrum ug mao kini siya ang enablings of the spirit. Kung imong tanawon dili siya buhat sa unod, but the opposite of it, which is popularly known in scriptures mga kaigsunan as the fruit of the spirit. Gani kung natong kuhaan ni siya og pagtandi mga kaigsunan, hilabihan kadako ang kontrast ni ining duha. Una sa tanan, ang acts of the flesh, plural, pero pag-abot dinhi sa Bunga. sa espiritu mga kaigsunan, gitawag ni siya og bunga sa espiritu. Wala ni giingon sa English og fruits, kundili fruit of the spirit. Gani, usa lang ni siya ka-virtue mga kaigsunan, gugma, and all the rest of the attributes mga kaigsunan, gitagtag ni siya nga nagsunod dinhi. Gani, kining mga butanga, diha nga ikaw anaa na sa espiritu mga kaigsunan, you are enabled to live like one who is being saved already. Buti pasabot, gitagaan ka sa kagahom, gitagaan ka og tsansa nga mubuhat ka sa mga buluhaton nga iya sa espiritu. Atong tun-an ni mga kaigsuonan karong bahina ug unsa ning fruit of the spirit. Basically, gihinganlan gini siya og gugma, pero unsa may naa sa gugma nga mo resulta mangyod niining pipila ka mga bertod nga atong makita karon. Pastor Neil, can you please enumerate? Makita ito makaigsunan din his Galatians chapter 5 verses 22 o sumusunod nga versikulo. Ingat din but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. So, nakita na to nga opposite kay siya kayo. Yeah. Opposite kay siya kayo. O kini siya, dili ni mahimo sa tao, o akong nasabtan nga makahimo lang ta ani kung atong pangayoon sa Ginoo. So, struggle man ni siya, ang solusyon nato, ampo ra gid nato. Ampo kita sa Ginoo, hangyo kita. Kay sa ato na kuana, sa ato anong natun-an, ang nature nato ni amang kita inclination sa diha sa pagbuhat sa bulaton sa unod. Pero mahimo nato ang mga bunga sa espiritu kung kita magalakaw diha sa espiritu. Doon ay issue din nga dala sa ato ang magsusulat sa leksyon ba nga. Kini ding napulo ka sugo, no, kay giingon din na sa verse 23 nga kung naa na ning mga kung naa na ning nga bunga ug naa na ang manifestation sa gugma, Yeah. wala na kasuguan nga kabatok. Kabatok. Gahunahon na po ang uban nga kanang napulo ka sugo, pwede na siya nga alternative. Or the other way around, no? Ang uban po mingon nga wala na nang napulo ka sugo, brad, na natas gugma. Mo na ni alternatibo karon sa napulo ka sugo. Walay alternatibo ani mga kaigsunan, no? Ang napulo ka sugo nagpabili na siya nga naa dinha. Ug dili siya kabatok aning gugma nga gihisgutan. No? Dili ba ta mo ingon nga tungod kay gugma na ta ato lang ihiklin ang napulo ka sugo. Gani sintro kay sa mga sinulat ni San Pablo mga kaigsunan, ang giingon niya nga love is the fulfilling of the law, no? And it could also be reverse nga pwede ta mo ingon nga ang napulo ka sugo mao ang pagpadayag sa gugma. Di ba? Yeah. Okay, pananglitan. Maghisgutan din na nga kalinaw. Kung pananglitan nahigugma ko sa akong isig ka tao. So dili na ko siya Libakon. Dili ka mamakak dili batok na niya. ko siya bakakan. Di mo siya kawatan. Dili na ko kawatan. So ang tanan nga naa din na sa napulo ka sugo makaisunan, ako ma-perform ngadto sa iyaha
ang akong gipairal, ang bunga lang sa espiritu nga mao ang gugma. Dili gyud sila magkasukwahi makaigsunan. And in the event nga dili siya alternative, buti pasabot, maglungtad kining duha, sumala sa ilang nagkalain-lain nga mga pangsyon sa kinabuhing Kristohanon. So magkuyog gid sila. Magkuyog sila. Magkuyog sila. Dili pwedeng bulagon. Dili. Oo. So, dili gid siya sumpaki mga kaigsunan. Buti pasabot nga abi kay naa ang bunga sa espiritu nato, free na ta nga ihikli na nato ang napulo kasugo. The fact is, the contrary mga kaigsunan ang tinuod nga nahitabo. Tungod kay kung tinuod nga naa kay gugma diha sa imong kasing-kasing, gilatid lang sa napulo kasugo mga kaigsunan sama sa giingon ni Pastor Dan kaganina kung unsa ang behavior sa usa ka Kristohanon nga dunay gugma. Pagkanindot kayo ni ining bunga sa espiritu, gani mga igsuon, sultihan mo nako. Kining bunga sa espiritu, mulugwa lang ni mga kaigsuonan ingon nga resulta ni ining atong paglakaw kauban sa espiritu. Gani gitawag man ni siya bunga, di ginato ni malalis mga kaigsuonan, moabot gyud ang bunga sa diha nga kun ang imong relasyon nakaangot ka kanunay diha sa tinuod nga punuan mga kaigsuonan ug kita ingon nga mga sanga nakigkauban o nakigsumpay nakigdugtong diha sa Ginoo pinaagi sa espiritu. And obviously kining tanang mga bunga mga kaigsuonan makita ni sa atong kinabuhi. Mo'y usa ka nindot nga mahitabo sa Kristohanon. Yeah, Pastor Hes. Naipunto sa atong author sa atong lesson nga putante kaya sad siya nga kung kita di ay maglakaw na diha sa espiritu makaigsunan, we are on the way to victory. Amen. So niya dinhid na nata sa dalan paingon sa kadaugan. So we are assured mga kaigsunan nga kung ang atong kinabuhi atong itugyan lang ngadto sa Ginoo, automatically we'll be walking with the Spirit. Okay. And we are on our way to victory. Okay, gani kining atong direksyon ngadto sa kadaugan mga kaigsunan sa atong lesson nag-outline ni siya og 5 ka mga action words. Nga na din ha, ang unang action word kani man yung walk kay mao man gini ang atong introduction sa atong lesson karon, which means katong gihisgutan ni Pastor Danny kaganina nga naglakaw kauban o baka tupad or nagsunod sa balang espiritu o kuyog sa Ginoo. Ang ikaduha nga action word diha mga kaigsunan is to live. Ang pagkinabuhi. Tungod kay human nga makita nimo nga mura og nabantayan nimo nga ang kamatayon diha sa unod mga kaigsunan is necessary for the Spirit to live within you. Kinahanglan mabuhi ta mga kaigsunan diha kang Kristo. And as new creatures, no, diha kang Kristo mga kaigsunan, nahimo kitang bag-ong mga binuhat ug tungod kay bag-o kitang migitib ingon nga mga bata nga bag-ong nahimugso mga kaigsunan, it is just but normal kung gusto ta nga motubo nga magkinabuhi kita diha kaniya. Now, ang usa ka magsusulat nag-ingon siya nga bisan day kining buhat sa unod, pwede po ni siya nga gugma, Pastor Hisbut. Kay nag-ingon siya dito, ang gusto na kong i-quote si George Knight, no? Dr. George Knight, ingon siya nga sin is actually love. So sin is love. Ato ning klarohon makaisunan nga kining gugma diri nga gihisgutan, mao ni siya ang gugma nga gikan sa Ginoo. Kay ang gugma mangod, pwede nimo ni nga moingon ka nga I love to do these things. Love magyapon na, no? Katong mga iha pakigilawas, no? I love to do immorality, I love to something like that. Muna nga giklaro makaisunan nga sa diha nga naa na nato kini nga gugma nga mao ang bunga sa espiritu. Ang mahitabo mao na ni I love peace, I love long suffering, I love gentleness. Unsa pa? Ang imong gugma makaisunan directed na siya, no? Dili na paingon ngadto sa unod, kun dili paingon na sa espiritu nga mao na siya ang maggiya sa atong overall nga pagkatawo ug unya mabiyaan na nato eventually. Katong giingon kaganina ni Pastor Mamak nga deliverance is already assured, no? Naa na din na ang kadaugan. Ang ato makaisunan ang pagmintinar lang nga naa ka pirme nagkuyog sa imong Ginoo ug unya imong giuyunan ang mga buhat dinha sa espiritu. So pasalamat na mga kaigsuonan nga nasinsilyo na to karon nga semana ug unsa gyud ang dako nga struggle dinhi sa atong kinabuhi. Pastor Neil, sa dili pa kita moadto sa atong parting statements, unsay imong gusto nga
idugang sa atong study for the week. Ya, ako lang mabilin sa itong mga kaigsunan. Taliwala sa atong struggle mga igsoon, taliwala sa away, sa dakong away tali sa maayo ug dautan. Natay kasiguruhan diha kang Kristo. Amen. Ato lang ito itong kinabuhi, unsa ang imuhang mga kahasol karon nga imong gihambin sa imong kasing-kasing. Kung unsa mga kaluyahon nga miresulta ngadto sa pagbuhat sa buluhaton sa lawasnon nga buluhaton, itugyan kana sa Ginoo ang tanan. Andam siya mutabang kanato aron ang atong paglakaw diha sa espiritu dili makawang, may kasiguruhan kitang kadaugan ug kaluwasan nga gitagana sa Ginoo sa matag usa kanato. Okay, sa dili pa kita mo adto sa katapusan mga kaigsuonan, gusto na ko ning ibutang ang hagit nga ni sa usag-usa kanato mga igsuon. There is a struggle, very real, nga nagakahitabo dinhi sa atong sulod mga kaigsuonan. Ang struggle sa pagkamaayo ug sa pagkadaotan. Pero ang pangutana, sa katapusan, kinsa man gyud ang mudaog? Actually mga kaigsuonan, ang mudaog diha obvious kay mga igsuon. Kung kinsa gani dinhi sa sulod nato ang atong gipakaon, ginurture, gipatambok, mao gina ang mudaog mga kaigsuonan. Kung ang kailibgon sa unod, mo ni ang atong ginurture, mo ni itong gipatambok, mo ni atong gidevelop kanunay, pildihon gyud ang atong spiritual side mga kaigsuonan. But, with God's grace, by His presence, by the power of the Holy Spirit mga kaigsuonan, kung kining atong espirituhanon na kinabuhi, mo ni atong ginurture, mo ni atong gipakaon, mo ni atong gipatambok, mo ni atong gidevelop mga kaigsuonan, we are very confident that by God's grace, mao gini ang mudaog diha sa katapusan mga kaigsuonan. Maupod kini ang among handom alang sa tanan nato nga mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan. Kaninyo nga nagpabilin diha sa pag-alagad, nga nagpadayon sa pagtuon sa atong lesson for the whole quarter. Atong himuon nga mananaog ang Dios mga kaigsuonan pinaagi sa pagpakaon o sa pagpatambok sa atong espirituhanon o pag-nurture ni mga kaigsuonan. O kuyog sa ato nga mga kauban dinhi si Pastor Dan Palomares o si Pastor Nildo Mamak, kami pansamantala mga kaigsuonan nga magapanamilit kaninyo hangtod sa sunod na sab nga episode niining atong tulumanon ang takna sa pagtuon. Ang Ginoo magpanalangin ug magpakiguban kanaton tanan. Sa dili pa nato kini pagkatapuson ug takupan pinagis pagampo mga igsuon, ania ang usa ka halad sa awit. Last night I lay a-sleeping, there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem beside the temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, methought the voice of angels from heaven answered. Amhana mo nga naka sa mga langit, among giila o Dios kung unsa ang among pagpanikay-sikay nga unta among dawaton ng hagit nga kami maglakaw diha sa espiritu. Among giila nga ang unod nun nga pahuna-huna daw mugimok pa ug daw magpakigbisog pa dinhi sa among kaugalingon. Apan salamat sa kadaugan ug dinhi taknaa among gitugyan nga nakanimo among tibok lawas ug una-huna. Ikaw na ang magahom nini o Diyos. Amen. Aron kami maglakaw na diha sa Espiritu. Salamat nga ikaw magatubag sa among pag-ampo. Among itugyan kini sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen.
new earth there seemed to be. I saw the holy city beside the tideless sea. The light of God was on the streets, the gates were open wide, and all the world might enter, and no one was denied. No stars by night, or sun to shine by day. It was the new Jerusalem that would not pass away. It was a new Jerusalem that would not pass If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Agay, maraglapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede ka madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Hope Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.